Audio Jungle. Hi, si Manang Helen eh. Audio Jungle. Good morning, Ariana. Morning. Good morning. Good morning ko no po, Nay. Ano na? Hay na. Hmm? Saan yung yan? Kaya wala na na. Di lagi, good morning ko no. Monday. Giinom mo yung kape? Ha? Wa pa. Diya, pahimo si Ariana kay mingon mi sa nagwa na ko, wa pa ko diha, sa Domingo pero ba ko muuli day. Hmm? Domingo pa ko muuli. Na. Inama. Istorya na. Muskwila na ba sa Ariana? Muskwila ka? Mulipay ka muskwila. Ha? Asa magaskwila? Anhi o kato ilang mamida? Mamida. Kinsa maghatod nimo? Kaya dan. Da, inighatod mo nga ni si Mamida. Da, magmingutan ka ha. Kay arong nay ribbon. Kaila kag ribbon? Arong nay medal nimo miskwila. Na. Kay mangin dumandoy magag medal sa una, mandoy magag medal tas nanay magkamunggay. Huli ka man da. Yes, Aliana. Ito yung mga tiniray, Aliana Hayasin. Da. Taas magimungan. Ingan di mo magimungan. Grabing taas ang lisod magsuwat. Sa, wala man na. Pandaha ka. Taas mag-imong kuan. Taas mag-imong suwat sa imungan. Kaya gani mong edad ay? Hmm? Kaya gani mong edad? 11. Na. Ha? Mag-11. Mana 11. Na, mana. Dira mamali. Dira imong dalaging ding. Dira. Uy, nanas tatay. O, di ay. Ito yung atong laki ni Ubray. Ah, ado. Ha? Ado. Akil. Magduyan-duyan sa mi kay mularga na pud ko undang taed-taed. Asa kalarga na ilin? Mularga ko atos Japan. Mapas kong Madam Lilian Anthony. Kaila kang Lilian? Mapas taban ka? Di, lado. Hindi na magladyo. Lutas Japan. Madam Lilian Anthony, gimingaw si Aliana nimo. Wala ka, di na maka makalagas amang nangka. Aga mo namang nangka, daghan na bang bunga na, aga mong bunga sa ang nangka, daghan na oh. Ah, daghan ang bungang nangka. Gustong ganahan mo utag nangka, di ara daris, amang nangka pod, sa amang tambayanan. Nailin. Ha, Love you, Nailin. I love you, Day. Good morning, mga kabayan. Di Aras Aliana. Di Aras Aliana. Nagdikit-dikit ni Manang Hilin, Nanay Hilin, Nanay Aliana Hayasin. Tara. Tadadang dang dang dang. Tadadang dang dang dang. Muskila na kuno si Za. Da, magminutang ka kay nay medal. Na. Sila ka, Day? Na kay labis. Sila kay malupigan sa kang kuhan. Ang bugto ning dudanan dari. Ano, mahal bungtag, bugtuon. Na magasatay. Ha? Di amis pistong tatay, di ako nung bugtuon. Kung sa tayo mo gawas, kaysa doon pa man ron. Nagdudan mis, among dudanan. Tara mo na to pikas. Kaya gimingaw man kung gatay po Nailin. Gimi mo kang typol, sim gimi mo kang typol, tawag ka. Ang typol, uli na dari. Nakakaibutang sa Ginoo karon. Na. Kahiyam daw balik ang typol. Di ka makalipat. Na, gimingaw ko sa Aliana, gimingaw sa Budoy, Nuwa, ni Koy, Koy. Kisa pa? Kia. Uban lagi ta. Uban ka? Ha? Uban maka na nga. Kiss na nahilin. Kiss. Uban sa na ako no. Uban ta. Kiss na nay, parang hit ka, uban ka na nga. Sa isakdan nato. Ban. Si unsay atong sakdan. Motor man na sunsoy. Di na manay lisensya. Kuluro man na sunsoy. Ban lagi tang sakdan tos lungsod. Diyan, ikabot sa Cortez, matutay lang mamaduli, suroy-suroy, ban ka. Pahid na ikaw. Atong Uncle Eric. Ang atong ang kulor, di raman me. Ban ka. Si Aliana, kaubanon ni na maglakaw-lakaw, pero di lamang dun kumudada ni og lazo og nga nang magabi na kay na patay. Sulod ko na ni og gabi na kay di man nimudog mangita ning nanay. Oh, no. Man sa kadlaw kay malingaw-lingaw man. Di kani sa mudog isang mama og bakason isang mama sa nas. Isang mama sa taas, sila tos nanay sa May ko ba underground. na dominate? Iruwa mo! Shit! Mga ito nag... Ano ron? Panda ka bang? Baros. Muna sa Diana. Ug adlaw, wari na nagsunod-sunod. Puno kagabi, di na pwede. Kaingan mo na. Gazod, muna yung uban Aliana, malingaw nag-adlaw, pwede kagabi, bago na mag naras natad kay pwede hatod. Hindi sa mabuhag ni nanay. Mag-uun sa mawas na isang kiliran. Muna Aliana na handom na sa mga tukunog maribuhok, mga tug tagbilaran, mga tus asa to, ila budoy nuwa kuno, pwede, isa pwede. Kay- Mama ko na ilim. Hi, Mama. Asa day? Yes, Aliana. Na wow. Na wow. Namahaw na ka day? Kang tat. Wa pa. Sa may sudan ron. Tatang sudan ron. Barbecue. Awa, hindi ka lang sa barbecue gabi. Kaon man. Saan na pa na yung barbecue ron? Nay! Magluto ra kag sa mo itlog. Itlog law ni mo day. Hmm? Itlog. Itlog kuno. Itlog kuno Iza. Itlog sa pugo. Kanang may ka ba na dominate? Ha? Love you. I love you. Si amigo nimo? Si Unsoy? Isa pa. Si Zorny? Si Siano? Di. Si Nilo? Si Nilo, imo amigo. Ha? Amigo ko ni Das Nilo. Si Ado. Kuya Ado. Sabi Ado. Si Bill. Banda! Pwede, banda! Lug, lug, eh. Ang samanday mo. Tabliya og Gritis. Sa paday. A few moments later. Hi! Ako na po di, si Aisa Bers. Ay, sa Alex, si Ans Vlog, man God. Ah, kasi mo sa Aisa. Og channel. Og si Aliana. Labaw pong bahong ko na. Saba, si Aliana bahong. Day! Doon ko nung Aisa. Ah, doon ko nung Aisa kay simutang di mo ilog. Nasa siya diya. Wala ba naging ang uday nung doon pagka. Kay. Ay, gabi! Tumban ko, batas ang anak ka ni. Tumbang ko sa anak. May na po sa Hi, ako na po ni. Sundo ko naman sa hi, ako na po ni. Ay, ako na po ni si Virgie Burst. Sir, yan ka? Taas mo na yung kilay. Bitaw ay! Dahil mo ito yung pablaga sa isa. Hindi mo rin ito. Hara, mag mga butang nanggi pang. Ito ako sana kang gusa. Ginaging Gabriel. Oh, be, kaya magtuon ko, be. Niksian! Kuhaan mo ko ng isang buko doon. Na sila mo lang kuhanis ha. Wa? Dera, be, dera, be. Bukuhan yung utang. Nasundang di ah. Tunay bang ako lang ang lagi mong iibigin? Ay, Sandri. Saan? Kay Nidro. Kutsara na lang, be. Pakikuha ako, please. Huwag nagbutong ganyan Sabay nagkudkod. naggatas-gatas dan eh. Tatay. Ano tibak? Wow, hunda ba dyan? Ay sa! Kadulo din na. Tabog lang po dos. Agay. Maigo ko ha. Mag anong gawin mo kapingkay? Ha? Anong gawin mo kapingkay? Yan. Anong gawin mo kapingkay? Pa. Ha? Pa. Hoy, panghatag! Ito, be. Siyan, panghatag. Narabay, eh, nasa di ay. Tungga raman po kayo sa oh. Grabing lami ah. Hatag. Nagtamisa. Bisan magaling ko ako kaginawa sa busog sa sabaw sa lubi. Ibatasan na ulit. Alas na na, isa kita kuha kitang unod. Inom ka be? Baka baso ka. Aw. Kuha mo lang ako baso. Bakit kung ayaw mong inom, mo inom? Di ka mo kuha baso, kuha ka baso dun. San, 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 san. Ah, san, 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 san. Ano pa yung magkagbuto mo number 4 pod. Alina ay, ingot isa ko ay. Kay ikaw na magibangan-bangan. Diyan. Pang kuan panihili na tayo gaay na. Kaya ano, uwan man. Basta, sunod na pod, puro lang tang butanganan. Napuro yung tanganan dito. Ang tagal naman! Malinis yan! Eh, Malinis ba to? Sumuta. Ba man kunot. Agaho, agaho. Ako ba na ko, be? Inom ka ba? Ako. Sarap. Nailin. Durante! Maria. Nailin be. Nay, mainom po ko, nay. Dali, dali, libot! Di akin ko muna, alis ka dyan. Doon ka sa malayong lugar. Ato, libot lagi. Si tatay, minum ka tay? Tay? Oo. Mukuha ko sa baso. Baso nga na. Ano ang tulin? Nalay nga tulong mo tali ng ag. Pagdangan. Ay, sa. Dali, day! Dyan, be. Dali na! Ay, gina, gina. Ato lang, baso-baso. Dali, baso lain, dali. Tud kamote. Kamote mga nga nang tud. Huwag ko naghaling. Laban di mo. Oh, dali! Nagamay sa nga tayo sa... Ay, sa nasliksian. Oh. Kini kutsara, be. Dah, nuko. Bungka man ra. Hindi ko gamit niya. Oh, ini ba ito? Huli sa. Maglog, lubi. Tiga. Panglaw. Agaho nailin. Ay, sa taga pa. Sa turay. Si Unjing. Kay si Bunjing. Huwag gamay. Uy, dala asa ng as, liksiyan ka nagayay. Doon sa minahan, nagayay. Mukaan ka. Ha? Mukaan ka. Butang good. Ang nasit paghani. Ah. Nay bukaon ko butong nay. Mamay ra. Ibang umli kag lugi. Di pa ah. Taga panglaw. Sa tiri, ang luwag na ha. Be, be, be. Tiri. Magandang hitsit ang grabing bunga, grabing kusuga, ang hitsit sa pasdanggan. Agaw. Dingag mo ko dali. Nailin. Kadingag mo daw ko. Ganiya, dingag mo daw ganiya. Asam, tunan, Otro la. tunan. Grabe puno yung lamot. Ay, sakit kaan pati kutsara. Tunan, di ka kadunggay. Ah. Nga ah. Sama ron, din. Kung sa tayo kadungog. Gawas man. Gawa sa isa ko nung. Mo tingin nga isa.